Ari si Papa manilhig. Ari na siya nilhig. Oh, siya may maintenance sa kalsada. Namo ni ang entrance bay. Ilot kay na no. Nahayay kay pamilya nila ang punuan hangin. Bahala na diha. Samot lang mamulak ni nindot kita na buntag. Oh. Nindot kay buwak. Kana lang mo taas na niya putlan. Kani diri na ni ato sa Melville kanira dito. Kanira oh. Kani maa sa Melville ni. Dili. Walay na ni nga kuan. Gawas na siya sa gate. So hi, di agya po naglakaw-lakaw ko baka sa intro may ning magpasingot na gamay ba. Lain pa yato katong sumba dia ba na pa? Naa pero nana sila sa Dapli na lang. Ay wala na lugar. Kay agianan na magsakyanan. Moy gamay na kay maghuot bitin na sa asa niya. Oo. Ana, mga hagbong trim kanal. Pero sayo pa kaayo, dili man noon kay daghag koan, sakyanan. Oo, pero may maputol man naman siya. Oo, maputol. Manaplin man po mga sumbayers. Lubo. So na yung ariyon, di ba sige hatod ra ko nimo? Dili ay na akong classmate dira. Sure ba? Ako mga classmate ba na di sa koan. Di ay. Nagtapok sila ya. Mapas ko. Nagiting-giting ang mga kuan. Kasi tawag anak.